Bawal ba ning TikTok, kining fashion shows, games, mga kalibutan hong mga butang, Mother's Day o uban pang celebration sa secular? Muna itong pag-isgutan sa atong devotional. Maayong buntag, welcome sa atong devotional kini gihapon si Pastor Janine Carges ug karon atong tagaan gyapon pagtagad ang requested nga topic gihapon sa atong igsoon nga si Brother Roland Caras no. Ingon siya about sa TikTok fashion show, games related sa kalibutanhon na bahin. And also they believe ba sa Mother's Day, Father's Day kana pastor. So muna itong pag-isgutan karon kining worldly nga mga activities. If you have your Bibles, open your Bibles anita sa 1 John chapter 2 verse 15. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now, ang Bible nag-ingon nato, do not love the world or the things that are in the world. Ingon ang Bible, ayaw higugmaa ang kalibutan. Moingon tog ayaw higugma ang kalibutan, ayaw sundog sa ilahang naandan. Pero naatay unang ilailahon, unsa maning butang sa kalibutan. Kanus aman ta mahimong worldly or unsa may example sa mga worldly nga mga butang. Now, first of all, ilailahon nato ning kalibutanhon nga butang. Sa 1 John chapter 1, kung basahon nimo na, ang kalibutanhon nga mga butang mauning mga practices, mga binuhatan nga against sa will sa Ginoo. Kana bang makapahunong sa imong pagpangalagad, makadisturbo sa imong pagpangalagad. Gani ingon ang Bible nga lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Usually mao man na gyud ang gate sa ato ang sa temptation nato no. So ang worldly nga activities katong makapaibog sa mata, makapaibog sa unod, makapasaka sa imuhang garbo. Mutoy mga butang nga babag sa imong pagpangalagad isip Kristohanon. Now, moisgot nga tag activity, ha, daghan magklaseng activity. For example, kaning TikTok. Apilo na po nato ning Facebook, YouTube, Spotify, Mobile Legend, mga mobile games. Actually, ang kanang tanan neutral man na sila, depende na siya sa paggamit. For example, kining Facebook. Ang Facebook pwede gamiton sa binuang. I-post nimo diha ang mga laway nga mga hulagway. Pwede po niyo i-post ang mga biblical nga way para nato ang ministry, devotional, mga wali, mga verses. Pwede gamiton sa maayo, pwede gamiton sa dautan. TikTok, ang TikTok sa una pag-start puro na sayaw-sayaw nga mga laway, pero ang TikTok karon mura na pud siya Facebook, mura na pud siya YouTube nga maka-post pud kag mga godly quotes, mga godly nga kwan, pero lang duol lang ka sa temptation. Pero again, naa gihapon nimo ang control. Kung dili ka ka-control sa imong kaugalingon gamit nimo TikTok, mas mutaas pa imong time pagtan-aw sa mga sayaw-sayaw kaysa pagpaminaw sa mga godly. Ayaw na lang pag TikTok, pugni na lang imong kaugalingon. Pero na may mga tao po nga gigamit nilang TikTok, ang mga social media, mga channels nga gibutangan nila og mga godly nga mga quotes like actually naaman pud tay TikTok nga account paglaom online ministry pero wala lang kinakubutangin ang gipoy mga wali didto pero mas nag-focus mo ko sa Facebook o sa YouTube nato. So pwede gamiton na kani mga games related. Mobile Legend noon di na siya healthy. Okay, nga na mga mobile games nga makapag usab nas utok sa mga batan-o na to, dili na siya healthy, dili na siya advisable. Mother's Day, Father's Day, ngayon ang Mother's Day and Father's Day depende gihapon na sa pag-celebrate. Pwede na gamiton sa church nga mag-invite og mga mother kay Mother's Day and then magwali og salvation like sa atong ministry dinhi sa Cebu diri sa Mactan. Naghimog Mother's Day nga celebration, nag-invite og mga mothers, so ganahan po mga mothers nga mga unbelievers na mga bisita na to ba mo attend sila kaya nay food, nay celebration, nay mga giveaways, and then nag-abot sa church muwalihan nimo kaluwasan, walihan og padasig, di gigamit nimo sa insakto. Whereas kung gamiton pod ang Father's Day, Mother's Day sa kanabang kalibutanhon nga mga butang, Mother's Day daghang kig inom, Father's Day daghang kig inom, mga hubog, dili na siya maayo, dili siya advisable. Again, depende ni sa paggamit nato. Okay? Depende ni kung giunsa nato siya pag-apply sa maayo ba o sa dautan. Pero as long as neutral siya,
Yung tag neutral, pwede gamiton sa maayo, pwede gamiton sa dautan, pwede tang mo celebrate, pwede tang mo appeal niya na basta gamiton nato nga makaayo sa buluhaton sa Ginoo. So unta nakatabang ni ato ang devotional karon o dili lang kay ta mahimong sobra ka judgmental. Di lang puta sobra pud ka instrikto. Basta ilhon nato unsa tong mga neutral nga mga celebration sa kalibutan, unsa tong mga neutral nga mga practices sa secular, pwede nato tong gamiton sa insakto nga pamaagi. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Thank you Lord sa imong pag-guide na mo Lord karong buntaga, sa pag-ila Lord sa imuhang kabubuton nga dili gid mi Ginoo matabunan, maslave sa kalibutan Lord, o tagay mig control sa mga kaugalingon Lord nga nami boundary ug limitations. And pasaylo asal mi Lord sa mga sala kung nahimo man ming worldly sa mong life. In Jesus name, amen and amen.